Hugda na paghatod sa courier ang mga ballot boxes sa nagkalain-laing mga municipal ug city treasurers. Samtang provincial election supervisor mipahinumdum sa mga municipal ug city treasurers nga sila ang mga custodian sa maong mga ballot boxes. Si Chelo Valiena sa report. Gihulagway ni Provincial Election Supervisor James Brillantes nga moabot sa 3,717 ka mga ballot boxes ang gipada sa COMELEC Manila. Matod niya, paigo kini alang sa 3,716 ka clustered precincts sa mga dakbayan o kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Gipahibaw na si Attorney Charis Faith Sohor, tali sa City Election Officer nga sunod simana na nila madawat ang mga ballot boxes. 151 niini ihatod unya subay sa gidaghanon sa clustered precincts sa dakbayan. Tanan yun kay we have 3,716 or 717 I think may usa ka sobra no surplus na to nga ballot box. We have been informed that the ballot boxes will be delivered anytime next week. So ang custody ana is naa sa City Treasurer's Office. Mipasidaan si Attorney Brillantes sa mga municipal ug city treasurer nga ampingan nila ang ballot boxes nga ubo sa ilang custody. Mipahinumdum siya nga adunay dugay na nga resolution ang COMELEC and Bank nga nagmando sa mga municipal ug city treasurer nga tarungon paghipos ang ballot boxes. Nabala ka siya nga posibleng mapuno ang mga buhatan sa city ug municipal hall kung mahitabo man nga mga daghang election protest ang isangat. It is in their custody, so they are accountable of that. No? Whatever it may would happen, so they will answer it. No? Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.